2 Kings chapter 4 and verse number 8. Kung nanasa, amen? Manindog paliog para sa pagpasa pulong sa Diyos na manindog. My back is tight. 2 Kings chapter 4, verse number 8. And it fell on a day that Elisha passed to Shunem, where was a great woman. I love the translation of great woman. You'll see that in a minute. And she constrained him to eat bread. And so it was that as oft as he passed by, he turned in thither to eat bread. And she said unto her husband, Behold now, I perceive that this is an holy man of God, which passeth by us continually. Saya, o kininahitabo sa uskadlaw nga si Eliseo miagi sa Shunem, din dito ang usa ka dako nga babaye. Dako, dili tambok, dako. Ug siya mipugos kaniya sa pagkaon. That's pretty strong in Visaya, mipugos. Di ko gutom, kaon na! Mipugos kaniya sa pagkaon ug tinapay, ug maukad to nga sa makadaghan nga siya miagi, siya mihapit dito aron mukaon og tinapay. Ug siya miingon nga to sa iyang bana, so ang babae miingon nga to sa iyang bana, Tanawa karon, ako nakamatikon nga kini usa ka balaan nga tawo sa Dios nga nagaagi kanato kanunay. So my message this morning is men of God. I don't mean preachers, though certainly that is part of being a man of God. We say a man of God, we mean a preacher, but you don't have to be a preacher to be a man who knows God. Dili ka kinahanglan mahimong magwali aron mahimong lalaki nga suod sa Dios. I'm not preaching about mga tao sa Dios. I'm preaching today about mga lalaki sa Dios. Now girls, don't go to sleep. Kay naay mga makatuna na lang kaninyo pod. Especially kaninyo nga mangita pa sa bana, mutabang ko ninyo. Pero dili kayo na itabo, betiyo ka balakas. Safe, dili ka magpakasal sa sayop, kay murag dili gayon magpakasal. So, safe cute ka. I want to talk to you today about men. Mga lalaki sa Diyos. Men of God. Magampo na ta. Ayun ko mo makalingkod para sa mensahe. Heavenly Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit? Now God, you guided me very clearly to this message, Lord. It was not my plan. It wasn't even on my list. And you know that. Ginoo, kinahanglan ko sa imong tabang karon. Kabalo ka nga medyo luya koron. Kabalo ka nga kinahanglan ko sa imong tabang pleo, Ginoo. Strengthen me, help me. Help me to give our people what we need this morning. Bless our men. Give us men who know God. We love you, Lord. Bless the service. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Usa sa pinakadakong kakulangon sa atong kalibutanong karon, mao ang mga lalaki nga tinuod nga suod sa Dios. Sa walay klarong rason, ang kadaghanan sa mga lalaki nagtugyan sa espirituhanong mga butang ngadto sa mga babaye. And it's not just the Philippines or just America. It's everywhere. Kung mubista ka sa common nga Baptist church, or the Catholic church for that matter, or almost any other church,
Kung mosulod ka, mukita daghang babae, daghang bata, ug pipilat gayon ang mga lalaki. Now, we've been blessed in our church. We've got a decent number of men. Pero dili common ka na. Dito sa India, nainomdom ko. Niato mi sa India, nagtindog ko arong muwalit. Naidaghang bata o babae naglingkod dito sa salog. Kanang ilang culture sa India. Upat ka lalaki lang dito sa likod. Passing na 50 people, 4 men. So walay klarong rason. It seems ang kadaghanan sa lalaki nagtugyan sa mga espirituhanong butang nga ato sa babae. Alang sa daghang lalaki ang pagka-espirituhanong pangbabae na lang. It's looked on as weak. Maluyahon. Oh, ang babae kinahanglan niya na, pero kita nga mga lalaki dili ra. Okay man ka na lang sa akong misis, kinanghuno na sa tao, di ba? Okay man ka na lang sa akong misis, pero ako na ay mas importanteng buhaton. Dili ba ka na ang huno-huno sa daghang lalaki? Oh, you say, well, Pastor, not us. I understand that. You're the ones in church. But I would just like to ask the question this morning, ganon kong mag-challenge niya nga way of thinking. I'd just like to ask the question, what could possibly be more important than seeking God in a man's life? Unsa kaha ang mas importante pa kaysa pagpangita sa Diyos diha sa kinabuhi sa usa ka lalaki? Ngano man kita nga mga lalaki naghuno-huna nga pangbabaye ang espirituhanong mga butang. Nganong atong, when I say atong, I'm talking about mankind, ang kalalakinhan, like men as a group. Nganong atong gitugyan ng pinaka-importanteng bahin sa kinabuhi, ngadto sa mga babaye. Ang Biblia nagyo sa Isaiah 55:6, seek ye the Lord while he may be found, call ye upon him while he is near. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya mahimo nga makaplagan, tawag kamo nga kaniya samtang siya haduol. Natingala manggod ko sa pagkawalay pagkabana sa kadaghanan sa mga lalaki kabahin sa mga butang sa Diyos. And anybody who works in the world knows what I'm talking about. Magsimba ko kung nakoy time. Walay paki. Walay paki kabahin sa mga butang sa Diyos. That's pangbabae ka na. Nakoy laing butang mas importante. Yesterday I was reading my Bible. Nakuptan ko sa uska phrase lang diya sa Jeremiah. Man of God. Man of God. Na nakasabot ko, kana nga phrase, kanuna gi-translate nga to sa Cebuano Bible nga tao sa Diyos. And I don't disagree with the translation. However, man of God in the Bible always means lalaki. It never means person of God. Search the King James Bible, you will never find the words woman of God or women of God. Now that doesn't mean there are not women of God. Wala ko nagsulti nga, walay babae nga, Diyos. No, that's not what I'm saying. I'm saying the term man of God in the Bible is always man, lalaki. Siyempre, naidaghang Diyos nung babae diya sa Biblia ug sa kamatuoran sa atong kalibutan karon, mas daghang gayon ang Diyos ng babae kaysa Diyos ng lalaki. It's just the simple truth. Sa story nga atong gibasa ganiya, let me say it in English, the wife was more spiritually perceptive than her husband. Siya mas espirituhanon makamatikod kaysa yang bana. Siya nagsulti, bana, nakamatikod ko nga kini nga tao uska bala ang nga tao sa Dios. It was the wife, the woman. So we're not saying women can't be close to God. That's not the point.
My point is this. Throughout the Bible, it was the men who were closest to God. And in our world today, we flipped that. Sa atong kalibutan karon, we say nabaliktad na. Lukop sa Biblia, ang mga lalaki mauman ang pinakasuod sa Diyos. Think with me. Kabahin ni Abraham ang Diyos nagingon. Si Abraham nga ang akong higala. Kabahin ni Moses, ang Biblia nagingon na to nga ang Ginoo misulti ngadto ni Moses nawong sa nawong ingon sa uskataw nga nakigsulti ngadto sa iyang higala. Kabahin ni David, ang Diyos maingon, ako nakakaplag ni David, ang lalaki na anak ni Jesse, uskataw nga subay sa akong kaugalingon, kasing-kasing. Sa daya si Kristo, gana mo padala sa mayong balita sa kaliwasan nga to, sa kalibutan. 15 ang gipili. 12 ka lalaki. What I'm asking today is this. When in history did men decide that seeking God is for women because we have more important things to do? Because that is the culture of the Philippines, America, India. Every place I've been, mas daghang babae mo simba, mas daghang babae magsangyaw, mas daghang babae maglakawban sa Diyos. So I'm asking, kanusa man ang kalalakinhan nagdesisyon nga pang babae man ang mabutang sa Diyos? I'll tell you exactly when it happened. Are you ready? It happened when men decided that money and pleasure are more important than God. Kini na itabo sa dihang ang mga lalaki nagdesisyon nga ang kwarta o lingaw-lingaw mas importante pa kaysa Diyos. Ako musulti nimo sa rasang mga lalaki dili maglakaw ban sa Diyos. Tungod sobra ka busy sila maggukod og kwarta. Ako musulti nimo sa rasang mga lalaki dili mangita sa nawong sa Diyos diya sa pagampo. Tungod sobra ka busy sila magdula-dula. And for the most part, that's the real issue. Bisa ng tao nga maggukod og kwarta aron makadula-dula. The simple fact is men like to play. Kita nga mga lalaki gananta magdula-dula. Gananta sa atong dakong big screen TV, gananta sa among dula-dula, gananta sa atong pag-gambling and all the fun and games. Men like to play. That's why they don't pray. Ouch. Why don't men pray? Because they're too busy playing. 1 Corinthians 10:7. Turn there with me if you would. 1 Corinthians 10:7. First Corinthians 10 verse 7. Let me get some water. First Corinthians chapter 10 verse 7. Kunana, say amen. You ladies enjoying this message? Yeah, Pastor Mike, get them. Mas isog, angayan sila. Ang inyo padulong pa. Okay naman. 1 Corinthians 10:7. Kunana, say amen. Neither be idolaters, as were some of them, as it is written, the people sat down to eat and drink and rose up to play. Ni mahimo kamo nga mga tigsimba og Diyos sama sa pipila kanila ingon sa nahisula ang katawhan milingkod aron sa pagpangaon o pag-inom o mitindog sa paghudyaka, or we could say pagdula. I'm just going to go ahead and say it. I'm sorry, but that verse describes the average man in the world today. His highest priorities are food, drink, and play. Pagkaon, pag-inom, o pagdula. Lingaw-lingaw. Kanagayurang batasan sa kumin nga lalaki. Usahay kapoy gayud ko sa mga alibay sa lalaki. Oh, kinit lang akong lingaw.
real men don't live for lingaw. I said, ang tinong nga lalaki, dali magkinabuhi alang sa lingaw-lingaw. Ang tinong lalaki, mutakot na, ug mukuha sa katuyuan. Isa na sa kumuha ito, makita ko sa mga lalaki, maglingkod-lingkod sa payag. And I just want to ask, why is that acceptable in our culture? Why do we think it's normal? The wife is at home nang laba o ang lalaki naglingkod walay buha. Nga naman madawa ka na sa atong culture. And don't misunderstand me. We have the same problem in America. I just want to ask the men of our city. Kanusa ka magpakahamtong og mahimong tinong nga lalaki? May I just say, gentlemen, if you're grown up, pasagdi ang pagdulat-dulat nga to sa bata. O pagpagkalalaki. I'll tell you what's wrong with our country. The men are busy playing and they don't seek God. Dulat-dulat. See, Paul, again, on 1 Corinthians 13:11, when I was a child, I spake as a child, I understood as a child, I thought as a child, but when I became a man, I put away childish things. Sa diya nga ako kaniadto uskabata, ako misulti ingon sa uskabata, ako misabot ingon sa uskabata, ako mihunahuna ingon sa uskabata, apan. Sa diya nga ako nahimot ng hingkod, hamtong dakod na. Sa diya nga ako nahimot ng hingkod, akong gisalikwa ang binata nga mga butang. Kanaro kung mga tana, kanusa ba ang mga lalaki sa dapitan mo sa likway sa mga bataot nga mga butang? Mo sa likway sa pagdulat-dulat sama sa gagmay nga bata. Men don't live for play. Children do. Well, let's just be honest. Most women expect men to play, and then men go play. Ang lalaki mo ato sa trabaho, mag-work siya sa tibok sa imana, aron makakuha sa iyang sweldo o magdulat-dulat sa Friday o Saturday and Sunday. For some reason, ang daghang tao nagdawa sa hunahuna ang pagpangita gayud sa Diyos, ang mga butang nga espirituhanon kana iya sa babaye. I'd like to suggest the opposite. Ako musugyo kaninyo karong buntag nga ang pinaka lakinhon butang nga mahimo nimo niining kalibutana mao ang pagpangita sa Diyos. It is manly to seek God. Kinahanglan sa tinuod pagkalalaki. Kanang kung mapahayag kaninyo karong buntag nga ang mga espirituhanong butang dili pang babaye. Gikinahanglan gayud ang tinuod nga pagkalalaki aron mosunod gayud ni Jesus Kristo. Ang pagsunod ni Kristo dili alang sa mga talawan. Oh no, it's not. Oh no, it's not. Let me read you a verse, Matthew 16:24. Ako na lang. Then said Jesus unto his disciples, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Unya miingon si Jesus Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an. Kung si bisang kinsang tao mosunod kanako, itugo kaniya nga modumili sa iyang kaugalingon ug mopas-an sa iyang cross ug mosunod kanako. Ang pagpas-an sa cross dili alang sa mga talawan. Pero ang lalaki magkung, astig ko. Wag ko'y time para sa mga church. Dili siyang tinuod lalaki. Talawan gayud siya. Mahadlok siya nga magpasan sa cross ug mosunod ni Kristo. It takes a man to follow Christ. Hey, you young man, ayaw maulhaw. Mga buwang, maglingkod sa payag, magbinuwang nimo, samtang ikaw padulog sa simbahan. Ikaw ang tinuod lalaki, sila ang mga talawan. Usahay, ganan sila magsimba, pero wala sila kaiso. Kay basin ako magsilingan mo, katawa ka na ako. Talawan. Kilot
tinuod ko sa pagkatalawan sa mga lalaki. I'm not preaching today to say women can't be close to God. Siyempre, naitaghang babae nga suod kaayo sa Ginoo. What I'm saying is this. Look up sa history. Ang pinaka-kusgan, lakinhon? Pinaka-lakinhon nga mga lalaki, mga tao, maong tao nga nahigugma sa Diyos. Ang tinuod, kusgan nga mga lalaki nahigugma o nagasunod sa atong Diyos. Ang pagsunod ni Kristo dali alang sa mga maluyahon nga talawan. Ang paglingkod-lingkod sa payag alang sa maluyahon nga talawan. I'm saying today, kinahanglan ta mo labay sa bakak ng pagsunod sa Ginoo, kinasing-kasing pagsunod sa Ginoo. Alang sa babae ka na, bakak. True manhood follows Christ. This morning I will make 3 or 4 or 5, I don't know, I have several statements. Dalit na magsulat sa board. Ako pipila ka statements karon. Kabahin sa tinod pagkalalaki o mga butang sa Diyos. I'd like to say number 1, gikinahanglan man ang tinuod nga pagkalalaki aron mutuman sa mga sugo sa Diyos. It takes manhood to follow the commandments of God. It takes courage. Joshua 1:7, turn there. Joshua 1:7. Kuha niyo mo Biblia, Joshua 1:7. Joshua 1:7. Joshua 1:7. Kunana say amen? Only be thou strong and very courageous, that thou mayest observe to do according to all the law which Moses my servant commanded thee. Turn not from it to the right hand or to the left, that thou mayest prosper whithersoever thou goest. Lamang, magmalig-on ka, og magmaisugon kaayo, aron nga ikaw makatuman sa pagbuhat sumalat ngato sa tibuok balaod. Nagisugo kanimo ni Moses nga akong sulugoon. Ayaw pagliko gikan niini ngadto sa tuong kamot o ngadto sa wala aron o ngadto sa wala aron nga ikaw makalambo bisan asa ka paingon. Let me tell you something this morning. Ang Diyos nagastudyo ni Joshua dere unsa ang gisulti? Magmalig-on ka o magmaisugon kaayo aron nga ikaw makatuman sa pagbuhat sumala sa tibok. Sumala nga to sa tibok balaod. You listen to me. It takes a lot of courage to follow God's will. Di kinahanglan daghang kaisog sa pagsunod sa kababuton sa Diyos. Apan si bisan kinsang talawan makasunod-sunod sa iyang barkada. Oh, mag-inom mo? Okay, ako por. Magsugal-sugal, apil ko. Mag-sorry-sorry, kuya ko ninyo. Talawan. Real men stand alone. Ang tino ng mga lalaki, dili mahadlok nga magtindog, mag-inusara. If you need a barkada, you're not a man. You're still a boy. I have friends. I don't need a barkada. You listen to me? Ang tinong nga lalaki, dali kinahanglan. If you need a barkada, don't call yourself you're a man. You're a boy in a man's body. Bata diha sa dakong lawas. It takes courage to stand for right. Bisan unsang talawan, makakuyog-kuyog sa barkada. Apang dakok gayon ang kaisog nga kinahanglan aron musulti di ko.
Hey, muhatag ta sa disco. Di ko. It's amazing to me. Ang 2-year-old, kabalo niya na. Di ba? Ang 2-year-old, kabalo. Di ko. Pero na'y dako nga lalaki nga wak kabalo. Mag-inom-inom ta. Okay, sige. Mas malik unang imong 2-year-old. Number 1, gikinahanglan man ang tinuod nga pagkalalaki aron mutuman sa mga sugo sa Diyos. Stop this nonsense of, oh, pang babae ka na. No, it takes manhood. Courage, kaiso, kalikon. Number 2, gikinahanglan man ang tinuod nga pagkalalaki aron mangita gayud sa Diyos. Turn to Psalm 27 verse 8. Does anybody know kinsa misula, kinsa gigamit sa Diyos aron mosula sa Psalm 27? It's probably written at the top of your chapter. Who wrote Psalm 27? Kinsa nagsula? Si David. Kinsa manggod si David? Si David ang nagpatay sa leon, pinaagi sayang kamot lang, walay armas. Kinsa ready magsula niya na? Mangita ta sa zoo, muata ta sa Manila Basinay Zoo na leon dito. Musulod ka sa cage sa lion. Makigaway na. Mag-video ko, daghang views sa Facebook. Kung ikaw mahimong paniud to. Ako mag-offer sa lion. Unsay mong ganahan? Salt or ketchup? Unsay mo David killed a lion with his hands. Si David nagpatay sa bear, uso, na uso, di ba? Uso is trend, fashion. Dili uso. Uso, kamot lang. Si David ang nag-atubang sa giant, naghawid sa sword, spear, kompletong armas, ug si David na slingshot lang, tirahan ra. Cannot manggod si David. Kini ang idea, here's what I'm trying to say. Si David dili talawan. Walay usa dere nga naay tsansa batok ni David. Kung ikaw mo sulti, come on David, makigaway ta. Na kay 2 seconds, patay na. Tanaon sa gisulti ni David, Psalm 27:8. Psalm 27:8. When thou said, seek ye my face, my heart said unto thee, thy face, Lord, will I seek. Sa diya nga ikaw, miingon, pangitaan ninyo ang akong nawong, ang akong kasing-kasing, miingon nga kanimo, ang imong nawong, Ginoo, akong pangitaon. David is one of the most mighty soldiers to ever live. And he said, God, I want you. Nagtinguha gayud ko kanimo. Psalm 42, as the hart panteth after the water brook, so panteth my soul after thee, O God. Let me tell you something. It takes manhood to seek God's face. Because it's hard. Have you figured out yet prayer is hard work? Have you learned that yet, gentlemen? Prayer is hard. That's why most men don't do it. It's hard to put down your cell phone and actually talk to God. Nasud kayo magpalong sa Facebook, magpalong sa YouTube, o pangitaon gayud ang nawong sa Diyos. It's hard to memorize scripture when you could go play. And that's the issue. We want to play. We as men like play. It's part of our being. But it takes courage to set aside play and be a real man and seek God. Number 3. Gikinahanglan man. Oh, here we go. Nalimot ko. Gikinahanglan man ang tinuod nga pagkalalaki aron magpakasal. Aron magpakasal. Listen to me this morning. Marriage is God's plan.
Pero sa atong kalibutan karon, mag-ipon-ipon ra. Real men get married. Sayang, wala si Brother Michael dire or mag-amen. Listen to me now. Ang tinuod nga lalaki, dili mag-ipon-ipon. Magpagkasal siya una. The Bible says in Matthew 19 verse 4, si Kristo nag-istorya diri. Ako basa-basaya lang para sa time. Ug siya mitubag ug miyong ngadto kanila. Kamo ba wala makabasa nga siya nga may buha kanila sa sinugdan, nagbuha kanila nga lalaki ug babaye? Notice walay bayo sa tunga-tunga, lalaki ug babaye. Walay tamboy sa tunga-tunga, lalaki ug babaye. Naay duha ka klase sa tao ra, laki baye o naay ikatulo, nalibog. Pero laki o babae gyapon. O miingon, tungod ni ini nga hinungdan ang lalaki mo biya sa amahan ug inahan ug mo unong sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa ka unod. Tungod ni ini sila dili na duha apan usa ka unod, busa unsa ang gihiusa sa Dios ayaw itugo nga sa tao bulagon. God's plan is marriage. O kung wala pa'y kasal, ang lalaki walay katungod nga mohikap sa babaye. Pero sa atong culture karon na duwa ka dates hunahuna ang lalaki na nakoy katungod sa imong tibok lawas, buwang gayud. Ladies, let me tell you something. Girls, listen to your pastor. Ako musulti niyo sa tinurasong ang lalaki dali ganan magpagkasal. Ang mga lalaki musulti, oy, mahal ka ayaw ang kasal? Mas sayon mag-ipon-ipon lang. Ang kwarta way labot, dali ka na ang rason. Dali ka na ang rason. Can I tell you as a man why a man doesn't want to get married? Here's why. Ganahan ra siya nga naay kagawasan sa pagbiya nimo bisan kanusa. O kung magkasal na, mawala ang iyang kagawasan. He doesn't want to be committed. That's why I don't want to get married. Why labol ang kwarta? Nagpahimulo siya nimo alang sa iyang kaugalingon kaulag. Pero wala siya gugma. Ganahan siya sa tanan benepisyo sa kaminyoon nga wala gayoy responsibilidad. That's why he doesn't want to get married. Dili ka na ang klaseng lalaki nga gitinguha nimo. Girls, can I explain? I told you I'd have something for you girls, okay? Can I explain something to you? Ay, daghang. Patano nga babae nga nakadawa sa buwang nga bakak. O kini ang bakak. Kung ako muhatag sa akong uyab sa bata, dili na siya makabiya na ako kay nanami anak. I would like to take you on a tour of the Pitan. We're gonna visit, mubista ta sa Matag Balay, nga na single mom, 2 or 3 kids, ug ang bana wala na. You listen to me. Kung wala siya'y batasan, sa pagpakasal gayud nimo, kung mulusod ang panahon sa kalisod, wala siya'y batasan nga magpabilin uban nimo. Girls, don't be stupid. Kung dili buod siya magbutang sa singsing sa imong kamot, wala siya'y tinuod gugma. Nagpahimulos lang siya kanimo aron alang sa iyang kaugalingon lingaw-lingaw. Pero kung gikapoy siya nimo, wala na. Mahawa na. And you know it's true because you've seen it happen all over the city. Yet, ang mga babae mo tugi hapon, oh, pero lahi ang among paghigugmaan. Lahi nga moa.
Tungod, nga naman siya mo biyat na ako para sa laing babae. If he's not willing to marry you, he will leave you sooner or later. You say, well, Pastor Mike, sometimes ng tao magpakasal dayon mahibula gihapon. I understand that. But that's not an excuse to start the relationship in sin. And the fact that other people are stupid inside their marriage does not mean you have to be stupid in your marriage. I love the word stupid. There's no word like stupid. It's a great word. Pastor shouldn't use that word. Then don't be a stupid Christian and I won't have to say that. Girls, listen to me. This silly idea, oh, pwede mi manguya, but we're not gonna sin. Yes, you will. Kung mag-start na gyud ang relasyon, dili ka makastop. Say, Pastor Mike, this time is gonna be different. Really? What changed? Nausob ba ang imong batasan? Sukad sa last relation? Oh, I know. This time you found a good guy. Wala siya naluwas, o wala siya nagsimba, wala siya ipakikabayan sa butang sa Diyos. Pero, this relationship will be different. Are you sure? A real man gets married. Amen! Now let me talk to the gentlemen for a moment. Gentlemen, look at me. Kung wala kay batasan sa pagpanumpa nga ikaw magmatinud-anon kaniya o muatiman kaniya, dili ka angay nga naay babaye. You don't deserve to have a woman. And I'm using the word woman because it's not a wife unless you get married. You may think you're a man, but if you're not willing to get married to have the privileges of a woman, you are not a man. This is popular preaching. Listen to me now. I'm going to make a statement. Are you ready? Kaya ninyo kani? Ang gahom, are you listening? Ang gahom sa paghimo og baby, dili maghimo kanimo nga lalaki. Nga tinuod dako hamtong nga lalaki. Ang gahom sa pagpugong sa imong kaugalingon hangtod sa kasal mo pakita nga ikaw ang tinuod lalaki. Let a man deny himself means say no. I want to touch her because there is an attraction. Na mi gugma, but I'm going to wait until I put the ring on her finger. That's manhood. That's manhood. Following God takes manhood. Dili pang babae ka na. It is manly. Lakinhon. Lakinhon? Bagong pulong kahapon ra nakakaton. It takes manhood. Hey, let me say this too. Kinahanglang tinuod nga pagpakalalaki aron magmatinud-anon sa imong asawa human sa kasal. It takes manhood to stay with. You promised you stay with her. Only you ug ang mga babae nga akong gilantaw sa sa internet. Listen to me. Looking at pornography is unfaithfulness in marriage. Ang lalaki nga mutan-aw sa pornography, dili matinud-anon siya sa iyang kaminyoon. Is that clear? Are you listening? It takes manhood to be truly faithful to your wife. It takes manhood to keep on doing right when it's hard. Weak little boys can quit. Real men continue.
Ang mga butang sa Diyos, dili pang babaye. It's manly. And I know these people right here, you're the ones who love God. But sometimes the thinking of the world kind of seeps in. Something will seep. Hina-hina mo sulod. We kind of feel like, okay, mualagad ko sa Ginoo, pero ako nasawa, siya ang mo basa gayud sa Biblia, siya ang mo ampo gayud. No, we need men of God. Kinahanglan sa mga lalaki na mag-lead sa ilang pamilya. Earlier this week, I think it was Friday, I was a little bit discouraged. Daghang problema. Og si Beth nihatag na ko sa gamay nga card na i-note sa salud. Dali ko mainom sayang pulong gayud. But she said something like this: Dad, I know you know God. Or something like that. Diba? Kabalo ko nga sud ka sa Diyos. I cried. Ako nag-abri sa card, nagbasa ko ako nasawa na diri. I turned my back and I cried. Because I'm going to tell you something. When the people who live in your house know you're real, you're real. Sa atong text verse karon, kini nga babae naging usay ang bana. Nakamatikod ko nga kini usa ka balaang nga tao sa Dios. Gentlemen, does anyone know that you walk with God? Have your children ever walked in the house and found you praying? Does your wife know you walk with God? You gentlemen who are wala pa naminyo, ang imong mga igsuon, kabalo ba sila nga ikaw naglakaw ban sa Diyos? Has anyone ever looked and said, I know he's not a pastor, dili siya pastor, pero suod siya sa Ginoo. That's what we need. Men who will set aside play and pursue God. Pagukod sa Ginoo. We need ladies who will walk with God. We do. Kinahanglan ta sa mga babae nga suod sa Ginoo. Pero walay puli alang sa mga lalaki. There is no substitute for men of God. So I ask you today, are you seeking God? So, Pastor Mike, how do I know? It's simple. How much time did you spend in prayer and Bible reading? How much time did you spend playing on your phone? Compare them and you know. Kung mas dako imong time sa phone, nagukod ka sa pagdula dili sa Diyos. Gentlemen, let's get serious. The Pitan needs men of God. Men of God. And ladies, we need women of God. We need ladies who are serious, who will support their husband as he tries to lead and do right. I want every head bowed, every eye closed.